Hello, may buntag. Welcome sa akong channel. Una di tanan, kumusta naman mo? Mao day ni ang septic nga katong wala pa na mahuman atong naagi kay naabdan sa lockdown. So atong himuon ani ron atong tiwason. Kinahanglan nga ato ni siyang libilan kay para pag transfer sa tubig, transfer spikas nga di gid mapuno ang atong septic. Unang-una ang number 1 sa septic, dili gid siya kinahanglan wala gid siya flooring. Wala ni siya flooring. Tanan wala flooring ni nya. Pag malinyahan na nato di siya tubo paana dito kay ang nataod ani kani morning sa floor drain kani mo ni siyang sa hugaw. Dili lang sa nato gilabay kay o pa may drainage sa highway nya. Dako man nga septic commercial man nya gikan man ni sa bawat room ana mo nga dako kay atong septic. Duha ka andana man nga apartment nga parentahan nya diri ang hulog tanan. So ato ning tarungon og trabaho ning atong septic na di gid mapuno tungod kay daghan man kay imong labay diri og hugaw. Pati sa lababo diri paingon pero di gid ni siya mapuno ang septic tungod kay wala may flooring. Mohunob ra man. Okay, libilan na nato ha. Okay, di ana ta sa lawom. Lawom kay ni atong septic nasa almost 2.2 kalawom. Okay, na sa lawom. Kung paon ang libil aning sa hugaw. Okay. Ano siya ang gikan dito ato ituyok ang level niya paana diri spikas now okay mo na siya i-set up. Okay, pag-isa na to. Okay, dali na po. Okay, level na. Bagis. Bagis. Okay, ang level nga gikan dito sa butong atong gidala diri sa bayong spikas diri hanto dabot diri mao na ni siya butong. So ato ni siyang i-down diri og 2 inch. Mao na ni siya. So atong bangag ani sa atong tubo diri ni siya magagi na. So but ipasabot pagka puno niya dito, paghulog niya isa siya mo abot dito sa iyang level, isa mo kuan ang tubig dito mo lock sa iyang bangag, naka-transfer na siya diri, nakaubos mo na siya og 2 inch, transfer na siya sa pikas bangag. O maog gihapon tong isa ka bangag sa pikas atong i-transfer karon ato ning butangan og T transfer nga tubo nga T nga nagporma diri karon akong buhaton. Okay, okay, mana tahu mana? Ada, ya, bisa. Sisa ko na to sa kanila outit niya. Preparasin umabot kung magpangan og kanal kasada. Sa hibi, sana siya outit. Karon na sunod. Magasimbol na ta og tawo na dito. Mani. Ini. Karon mo. Jadi ang natin ang ulo pa. So kaya nato isiri og 40, 40 puro pikas, 40. Pagka man simbol natin, tawo dito sa atong ginan, sugod tawo. 40. So 40. Isang putlong ri. Ano kanyo? 240 bisa para sa sit na. Okay, bagaimana ko tahu itu? Okay.
Huwag tayo kaya ang BBC series 1000 ang number 4 ang Yabis 900 na. Mas nito kay sit tayo. Okay, ito na yung tawag ni. Kinahanglan kini di agi ni siya dapit kung asa ang bagsak tuan ni siya dito. Kung asa mosulod ang tubig, hulog, diri nato ni siya tawag. Kay basig mabali ba? Ito spikas maana. Unya dia diri ang hulog sa tubig, sulod niya diri. Dito sulod diri hugaw. Ang hugaw gud mulutaw man na siya. Muna siya pag nakalutaw ang hugaw, so pag nakataod siya na, pag abot sa tubig diri, so dia diri ang hugaw luto-lutaw, diri mo agi ang tubig sa ilawom, isa mo transfer sa pikas. So dili ni siya mapuno ng area. Gikan dito sa ilawom mato, inighulog niya, level, nakaubos man ni siya og 2 inches, so overflow na dito ang tubig, hulog na po sa pikas bangag. Okay. Oh, muna ni siya. So, may tabuan ni kani siya. Nigulog sa iyang hugaw diri or unsa nga mga kwan, hulog niya diri pag abot sa level sa tubig niya diri kay diri nakaubos man tag 2 inches to pikas diri. So, inigabot siya ang tubig diri, mo i-level niya diri. Hulog na siya dito, paingon. Karon kay ang hugaw mulutaw ra man na. So pag abot siya ang tubig diri nga level, tiya diri hugaw lutaw-lutaw. Diri ang tubig diri walay hugaw. Kay ang hugaw na to naglutaw man, so mo transfer ang tubig dito paingon sa pikas. Pag balhin sa tubig sa pikas, pikas bangag, wala na siya hugaw nga nadala nga naglutaw-lutaw. So mao gyapon ang pikas, nagyapon inani, transfer ra pud siya dito sa pikas na po niya bangag, kay 3 chamber man siya. Pag transfer niya sa pikas, bangag, tubig lagi po nung mobalhin anak niya dito. Karon ang last na ito nga bangag, ato to siyang butangan o graba baron or uling para paggawa sa outlet, limpyo na ang tubig. Wala na siya ibaho. So, atong buhaton, taoran na ito inanitanan, paingon dito hangtod sa outlet. Pag abot sa pikas bangag, ginani gihapon, ubos gihapon to siya og 2 inch. Naning gapon siya porma kay kani mugimaw ni siya dito sa iyang slab. Gimaw ni siya sa iyang slab. Pag naanan na siya simento niya, butangan na po nato na siyang taklog. Pinaka-clean out niya nga kung magka naay problema, tan-awon mo lang to iabrihan para makita nganong nabara siya, di ba? So ato ning tiwason ni atong trabaho. Kay butangan pa nato ni tanan paana dito. Okay? Okay. Umana gyud ang atong piping sa atong septic. Tamang pagpiping ni. Diara. Hulog niya dito. Pagkaman saka ang tubig diri transfer sa pikas. Mag-transfer po sa pikas ana. Pagkaman outlet na siya, diretso na siya sa drainage. So ang uban ani, ang tama gyud nga pagkuan ani kini ikatulo ka chamber. Butangan ni sa uban og graba or uling. Puno ni siya para pag gawa sa tubig sa outlet paingon sa kanal, limpyo siya, dili na siya baho. Nya di pud mapuno ning atong septic kay naaman siya ay drain paingon sila kay wa may flooring ang tunga na. Walay mga flooring, so dili siya mapuno. Pag hulog sa hugaw dito, transfer ang tubig dire, ang hugaw magpabilin gyapon dito. Pag man transfer na pala ang tubig diha, pagka puno na, awas na pala ang tubig paingon sa outlet. So paggawa sa tubig, dili siya baho kay naaman siya ay filter din ha sa last nga box sa atong septic. So okay na ang atong piping sa atong septic. Ang kulang lang ani ang taklob na lang, blind cap sa igbaw.
Karon ang sunod atong buhaton ani atong takluban. Ato ning pormahan, takluban siya, buhusan para magamit na gid siya. Okay, sugdan na po nato taklob ni para makabuhos ta. Mahuman na, officially mahuman na gid ni nato ni atong septic. Okay, mao na ning atong panday para mahuman ning atong septic. Kay dugay-dugay yung septic ni. So inanion dai ni sa pagpanday oh. Nana. Pag himog porma sa septic para mabuhusan ng iyang tap, inanaon siya. Butang kahoy sa kilid, nana. Butang na pud niya na dito ron, ikas kilid. Atong tanawon ng saon niya pagbutang. Ipahuot ra dai siguro. Wapo na atong panday oh. So iyang ipahuot diha ana. Pahuot. Okay. Puot na, haom na. Pagkahuman, mo din siya yung gihimo. Pahutan na pug isa. Paana dito kani. Pikas pud mo gyapon pag ni babagan ug busaog. Pagkahuman gitukuran sa ilawom. So wala kay gastos nga kahoy. Duha ra ka buktukod. Pagkahuman, butangan ani, human ani. Sa lugan na siya og plywood. Pagkahuman, buhusan, no? So inanaon lang pagtrabaho sayon ra kayo, wala kay gastos nga kahoy. Pagkahuman tap-tapan dayon nag plywood, buhusan dayon. Okay, nahuman ra gyud porma ang atong septic. Naraw? Bakala na pod. Kani atong bakal dagko kayo 12 mm. Nya 20-20 pagid kalagyo kay preparasyon man ni siya sa basig himuong parkinganan sa tag-iya. Kay naamang gud siya sa atubangan, atopan niya or sa mga plano niya pwede niya ni himuong parkinganan tungod kay dako man siya. Or butangan pa niya purok mo nang ang bakal nga atong gitaod 12 mm nya 20-20 kalagyo 20 cm. Okay, so kung nagplastar atong bakal. So mo ni siyang mga bakal nga gamitonon para di tanan. Pag mataod na ni siya diha, okay, buhos lang ang kulang sa atong bakal, sa atong septic. Short man og kuan natong daplin. Silang iana nato gamay ang isa kining kilid. Ilatag lang sa. Isur sudah na to. Board. Board ra. Yang board ya. Sing kakil. Okay. Okay, muna ni siya ang masa para sa atong septic para mahumanagid ni siya. Okay. Humanagid ang atong septic. Ang atong isunod ani kini ng linya sa atong water line sulod sa mga CR. Kini tanan CR puro ni siya inanig porma. Kato moto siyang bowl o inidoro, kani floor drain, kani clean out, kani lababo. So ang sunod na ko nga video nga buhaton ang tama nga pagbutang sa linya sa tubig, water line. Okay, daghan kayo salamat sa inyong pagtanaw. Please subscribe, like, o share. Salamat.